ang iduha ato ang word. So, kani siya kay rat. At family man ni. So, kani rat, kani cat. Adam, cat, rat. Okay? Aman ang cat. Cat ha? Masamad ka. Good job. Very good. Next kay. Oh! Dili man siya ano, oy, bati man siya dong. Dapat ka nang parehas lang na. Okay. Ay. Unsa na itong ano no? Unsa na lang? Kana. Wala man tayo ano ay. Lay manggod. Wala tayo ano dong. Ay, kanina lang. Kani siya, can. Kani van. Can, van. Okay? Van, can. Aman ang can. Coca-Cola. Which one is can? Sure? Show them. Wow! Correct! Ang bata. Okay. Bright na siya. Wala Excited naman. na Ay, nara. Kay para sila. Okay. Things. Kani siya, mat. Adam, Mat. mat. Kani, hat. Mat, hat. Hat para ni sa ulo, ang mat para sa tiil. Imunin kumban. Okay. Aman ang hat. Hat. Sure? Sure. Na sure. Good boy. Maura to, oy. Wala naman. Excited pa kay tita. Ay, sige, napa isa. Kani oh. Yes. Kaning isa, Uy. sat. Past tense sa? Unsa? Sit. Kani, ran. Past tense sa? Run. Sat, ran. Sat, ran. Aman ang bata nga nag-ran. Adam, Run. run. Oy. No. Kuhaan pa Wala niyo na ba na apil. cards? Run. Pasa ni. Ano? Run sa. Oh. Which one, Adam? Run. Ay, kana lagi tita. Uy, kasamot na mo tita. Uy. I know it. I just Okay. want the other card. Very good. Okay. Gamay ra tayo ng cards tita. Good job. Gusto pa ko mo. Di man gud sila related. So, listen man Gusto pa kayo. ko mo. Ay, sige kani okay para maglibog si Adam. Sige. Sige. Okay, go. Kani siya, Adam, fan. Kani, pan. Okay? Pan, fan. Fan, pan. Ahaman ang fan. Grabe, sige ra kag fan. Ahaman ang fan. Kanya lagi, oy, sa mukha jud ninyo, oy, kabalo lagi ko. Di lagi ko malibog. Correct iyang answer. Ay, balik. Fan pan. Hmm. Fan pan. Good job.